Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan no. Kumusta na kamong tanan diha, mga ka-listeners no? Ug karon no, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez. O palihog di ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no kung na ako bagong i-upload o mga sumpay nga mga drama nga mga manindot nga sugilanon nga gikan sa RMN drama. Bayno di ta maglangan niya ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alvarez, si Flicker ug si Nansalan. Buot bang ipasabot nga nagpabili na sila sa syudad? Og dili na sila mobalik pa dinhi? Bisan kanus Di gyapon ko mutubag. Gawas lang kun imo kong ukaran. Ay, di ako gyapon mo tubag nako. Aghi. Dili na mo balik pa dinhi si Christine, hinungdan nga bugat ang buot ni Facundo. Kun mao. Ako na kining maong higayon. Miuyo na kanako ang kahigayunan. Miuyon nga unsa day. Di sa taga-tubagon, kaya wak ko ni mo tubaga. Kabahos da. Hala, nayabag ning biyana. Naglibog na kay batasan ni niya da. Pag nausab na gani siya. Sa una, kabutan o kamayhin ning biyana sa una. Pero karon, aksyon magtubo ang sungay. Ay. May mga tunog nga nagpaingon din eh. Animal. Wa pa ko mahuman ug hipos ini mga gipamuak niya na. Bisit kini mapayhana. Lula! Oh, ikaw raman lagi. Sikin sa man day katong miabot, ha? Sila si Facundo o si Ellie, Lula. Sila lang? Yes, sila lang. Wa ang mga dangan? Wa, Lula. Wa na sila. Buti pa sabot. Nga wa na ang mga babag sa atong pag-angko ni ining dapita. Anong sa inyong angkonon niya na? Uy, shit. Hay nako, Ellie. Sa kadako si mundong gano, wa kini mo masahod ang tanan na mong ipanagsultihan ni Lola. No? Anong sa? Unsa ritong nadunggan ako be nga miingon ka nga wa nay makababag sa akong angkonon nining dapita. Sa man ang kuno nimo, ha? Angko na mo ni Lola ang tibuok lamisa. Kay dili man magpasamok si Kuya Facondos iyang lawak. Dili man siya mokaon. So kamera ang muangkon ron sa tibuok lamisa. Why makasamok? Ako day. Sari ko. Nalimot ka? Nga wa kay labot sa akong hukaron? Si Lula may tighukad, dili naman ikaw. Bisa na. Lulata na. Andamo na nato ang lamisa ug baghukad tag para ra natong duha. No! Way makasagol. Ang musagol buak ang bagol-bagol. Biha! Ganina na ba yung nakabiyay mong daddy, Sir Christian? Di to na ko, daddy. Ha? O sa dili? Ay, ako katong papa. Ay, ala, katawanan, dawam. I tend to be funny when I'm happy. Ay, siya rin nalingaw. Wa ko magkwenta is oras da. Dali rigid kayong mulabay ang oras kung ikauban mo ang babae nga imong gimahal. Gamiin naman din. Mag alas 7 na. Ay, bitaw, sir. O sa man, pauli na ka? Gabiin naman, gutom ka? Ay kabalay ka na ko. Nag-order na ko pagkaon na alay na to. Ay, di ay, sir. Susdugayin ako na-carry ako. Nindot na dito balita. Adagan, di ay. Apil di ko ato. Oh, yes. Wala mo mapangutan na, pero sultihan di ka. Kabantay ka? Galanti kay ko, Melvin. Baliwa rin ako ang kwarta. Ay, sana all. Yes. Sana all. Sasama na ko, kay galanti. But wait, there's more. Ha? Ay, wala. Ay, natunga-tunga. Ay, unsa man.
lakip ang mga nurses nga duty karon din sa nga floor. Gapilang ko usab sa pag-order. May kaugalingan silang buffet sa nurse station. Tuwagi pahimutan. Ay, di ay, ala dahom. Pasi mag-ampo ng mga nurse, nga dili na noon, magkagawa si Sir Agosto, ha? Pagawason ako sa doktor, ugma. Ay, ala, makagawas na dahil ka, Sir Ogma. Pwede na kang, amo pa uli, Sir, kay, makagawas naman ang akong amo. Makagawas naman, pauli na, Sir Christian, oy. Oh no. Uno nga ko, ang akong pangasawunan din Kung ani si Christine, matug, anisab ko din Oy, mo pauli siya ron, oy. Ako na din, he. Poli man mi. Oh, pues, mapaulisip ko. Mag-uban mi dito sa mansyon. Oy, unsa? Oy! Maoba! Ano siya, ma'am, nakadungog ka, ma'am. Ingon siya nga, ato sa kunit siya paulit sa mansyon. React, ma'am, react. Unsa? Oh, da. Noon sa ka, Christian. But of course, igor akong magato di mo love. O inikaw man, yung man akong pangapi, mubiya na ko. Hala! Bag-o pa ka nagkakaon, mga ayaw sa kagkape. Pawa sa duka. Ay, mo pauli. Pauli na gani ka. Mawain mong dok ka. Kay katog na ni mo. Tog mo inyo. Wait lang ha. Ano bang, bantay ko na mo. Pero ikaw mo'y atat kayong mubiya na ko gikan din sa ospital. Dili ka ganahan nga ni ako. Oy, ala si sir. Kailangan pa bang tanungin ako? Kung maong di ka ganahan ako, deep sab ko ganahan mo. Lo, uy, the feeling is mutual gyud. Busa, sa higayon nga makasal na unya kami ni Christine. Mawa ka na unya sa among kinabuhi. Papawaon ta na kas mansyon. Kay dili ko ganahan makakita sa tao nga dili ko ganahan. Oh, lapang gyud. Dili mo ka na mahimong buhaton kang Melvin. Bata pa lang si Melvin. Diha na siya sa akong puder. Gani, bata pa siya sa inyo. Og karon nga dako na siya. Og makahimo na sa pagpangita og kagalingon niyang kapuy-an. Og magkatabaho na tarong. Angay lang nga mopahawa na siya sa mansyon. Akong mansyon. Nga amo na yung mansyon ni Christine. Si Lolo ang tag-iya sa maong mansyon. Dili mo kinimahimong angkonon. No. Dili lang na ako. Kung dili nato love. Atong duha. Kabantay ka? Kasi yun nga magkasal niya ta. Kita na ang muduma sa tanan nga negosyo ni Lolo ni mo. Unsa? Christian. Oops. Wabri maapil na ko gisgot ni Papa. Si Papa, how reckless. How could he forget? Pasilualan niyo si Papa kay idara na siya. Natural lang. Alang niya nga mahikalimot sa ubang mga butang. No. Dili mahimo. Magpabilin nga si Lolo paghihapon ang muduma sa iyang mga negosyo. Love! Tiguang na si Lolo ni mo. O maskito na. Kailangan mag-anad-anad ka. Niya, kinanglan nga, maanad ka na sa sa pag-take over o niya sa iyang kumpanya. O ingon usab niya na ang akong buhaton sa among kumpanya ni Daddy. Ako na unya ang muduma nini. Meaning, buti pasabot. Mudato na kita og samot, love. Sa pa, alam ko positive eh. Yay. Magwakli ay. Sige lang. Okay lang. Karon ra ka na kutob nga wa pa kita makasal. Kabantay ka? Isa oras ka makasal na unya ta. Kabantay ka? Ha? Wa ka na mahimo. Kabantay ka? Ako na unya ang manag-iya sa tanan kanibo. Christine, my love. Og gunitan ko og tarong ang parte sa imong lawas. Bisan unsang orasan nga gusto mo nako. Og wa ka na mahimong sa pagpalibad unya nako.
Christian. Dahom! Ew! Bahala na. Suwayan ako siya sa pagtuktok. Kuya? Kuya Facundo? Musod ko ha. May dakong pagkaon para nimo. Ay, salamat. Huwag niya ilak ang pultahan. Ako itod. Huwag siya matubag. Basig na katog. Kuya? Asa nabida nga wa ka magkasabot sa kong gisulti ka ganina, Yana? Nga di ko gusto mo disturbo dinis kong lawak. Sorry. Sorry kayo, kuya. Nabalaka lang ko. Kay pasado alas 10 na sa gabi niya. Huwag ka manaog aron mo kaon. Wa ko gutuma. Okay. Ibilin ko lang ng tray sa pagkaon din sa imong lamisita, ha? Kaon lang unya kung gutuman ka. Mugawas na ko balik. Maayong pagbuminaw sa Lex Ha? Pinoy. Kuha ikog bino. Pero uwa makikaon. Nya, muinom ka? Ako paghihapon ang amo din, Yana. Ang akong pagbuot paghihapon na matuman. Don't forget that. Kuya. Kuha ikog bino. Duha ka botelya. Gusto kong maglumos kahubog karong gabi na. Kun mao. Sige. Hupkon ta ka. Aron matuman ko ang akong plano. Kuha na, Yana. Ikaw ang mag-igo. Kuya. Sige. Paghubog, Facundo. Paghubog. Aron dili ka unya makapalibad nako. Kuya? Siya siyang kama. Abli ang pultahan siyang balkonahe. Atuon ako siya dito. Kapag daw na sa hangin niya, may sukat na ako. Mas misamot pa hinoon ang kahinang nga akong gibate. Inigawas na ako niya din eh. Dili paghapon ako ilak ang pultahan. Aron sayo na lang unya na ako ang pagsud. Kung mubalik ko, nga mahubog na si Facundo. Naara siya. Nagbarog. Nagtalikod siya na himutangan. Naghangad siya sa langit. Sa umaabot ng mga adlaw. Dili ka na unya maginusara sa paglantaw sa langit, Facundo. Kitang duha na unya ang mag-uban sa paghangad o pag-ihap sa mga bituon. Kuya, niya anang imong gipangayo nga bino? Ibuto na sa misa. Niya na kuya. O, ka na ba'y isugo na ako? Mubiya na ako? Ato na ko, kuya. Wait. Kuya? Stay. Ha? Minom ka? Og bino? Naibaw ka gyud nga wa ko maanad anak Kuya Facundo. Pero kung nagkinahanglan ka kauban aron nga dili ka maglaay, may mong uban nang ka kuya. Moinam lang ko gamay lang. Ako lang sawayan. Basta madig makaya ra. Sit. Ha? Oo. Here. Salamat. Ano gitutukan ko ni Mos kung maginom? Ay, sayon naman ko kayo ni mong biton ang bino. Mura naman ugway pait. Pait gid ang bino. But I don't taste it now.
Mo inom na ko. Kuya, kapait. Sa unang ladok lang na. No? Maanadagas kadugayan. Mao ba? Paitan magani ko sa red wine. Sabot na ning whiskey. Mura magkidao ba lang akong tutun lang, kuya? Di ka nalang pugsun mo ang imong kaugalingon. Igo na nga niya ka, ug gibanan ko nimo. I just don't wanna be alone right now. May problema ba sa asyenda? I wish ka na lang. Ha? May lain kang problema, kuya? Unsa man? Sulti ko. Basin pa di ko makatabang ko. Ay, sorry. Awa man day ko katumot nga mga tana. Katabang raman day ko dini nga imo nang gipa-eskwela. Dili sa mas katabang ang pagtanaw ko nimo yan, ha? Kun mao. O unsa man day ko alang nimo, kuya. Special ka lang na ako. Kuya Facundo. You are like a little sister to me. Mao pa, kuya? Ako na ipis sabi, no? Enough. Naghanap ka ng naipis ni mo sa mong baso. Sabayan ta kasi mo pag-inom, kuya. Kung ganahan ka magubog na lang sa ko. Hey. Slowly, Yana, slowly. Nahinanag na pag-ayo si Christian. Kibarugan gid niya nga dili siya mo biya, gikan dini kung dili ko ikauban. Muinay ko sa pagbarog. Mugawas na ko gikan dini. Muadto ko sa rooftop ng ospital. Ani ko din sa railings tapit. Malantaw ko gikan dinhi ang mga suga sa syudad. Kanindot dinhi. Pugnaw ang hangin. Ug nindot ilantaw-lantaw. Mas nindot pa nun ta dinhi kon. Gikauban pa nako karon si Facundo. Ngano bang murag tusok-tusok ko ng akong dugan sa kasakit? Ngano ikaw na lang ini nga akong kipati karon nga kahawang ngawa na sa diniuban ako. Ngano gusto kong muhilak sa kasakit? Ngano bisan palang dugay nga bibiya siya. Pero sobrang kamingaw ng kipati ko alam niya. Anong ingon ini man? Oh, may mikakos na ako gikan-cancel yo. Kinsay, Ayaw sa paglingi. Una-unaan lang sa kuron nga ako ang nasi mong una-una karon. Ako si Facundo. Sige. Hilak. Ihilak ang tanan nga kasakit kay mong gibati. Ni Arko. Anda mong tagana nga ihatag ni mo ang tanan. Imo ang tibok kong pagkatao. Gikat sa tumoy sa akong buhok. Laos na sa tumoy sa akong tihil. Ay, manik ko man. luod. Ay, grabe siya. Kung makaluod. I did my best, baya, ha? But I guess my best wasn't good enough. Hilom. Kanta. Hilom ha. Dili bagay ni mo mag-emote. Og bagay ni mong mag-imot.
Ay, sab. Ano man? Nga naman. Kung saan ako pagtubag? Ha? Nga naman ka? Saan? Ang nga naman ka? Complex. Ka-complex. Anong pangutan na ha? Uy. Ay, complex. Ay, kay baw ko ng panghupaw Panghupaw na sa dughan nga nagbangutan. Oy. Ay, asay ka anang magkilak na siya nga siya ang usag nga magmahay sa iyang gibuhat gani ha? Diba ko, oy? Tamay, ito sa imong dila. Lapos ta sa imong ilong. Ang imong panolti ganina. Ay, sas! Ako pa. Nakaila, naging ko ni mo, girl. Naibaw ko. May pagbati ka ng Sir Facundo. Ay, bisig di pa ka mo angkon. Kaha, Melvin. Abot lang nemo, suma. Pero dili na mahimo. Dahom! Nganong dili man? Kay minyo uno na mi. Og dili na sa mahimong mabati og gugma sa laing lalaki. Gawas lang na ako. Dahom! Anyag mo bati, God. Dili mahimo. Oy! Kapog nga ni mo. Akong pugnan. Kung makapugong ka sa baha, makapugong na ka sa pagbati. I prohibit. Oy! Feelings i-prohibit? Ngano bang ikaw man ang mutubag? Kaya kita may nagtubag. Pues, ayaw kong tubaga. Sige. Pagtabi din nga ikaw ng usa kung ganahan baka. Di ba ka, murag buang. Murag kag buang. Unsa? Unsay magingon? Melvin, husto na. Ay, dauroy. Di ko matubag niya, girl. Ikaw rin akong tubagon. Kay ingo man siya nga, dil na ko siya tubagon. Di ko magtugtubag niya. Ay, ala! Christian! Boyang akong kwelyo, Christian, buhi si Melvin. Ay, Awa ka ragid, oh. Timan ang akong isulti ha. Human sa mong kasal. Ora mismo. Mapahawa ka na sa mansyon. Nagkasulti na ta mahitungod, ana. Di ba, Christian? Dili mahimong mawa si Melvin sa mansyon. Ako ang magbuot. Kay ako na unya ang imong bara. Huh. Oy, di mag-gool. Tuog mag-gool ko. Dele. Na. Kasi ngayon nga papawaon ako nimo sa mansyon nila ni Christina. Uy, may kadangpan pagyapon ko. Nga gwapo, macho, buotan, lami. O mas dato pa nimo si Sir Facundo. Ay, Christian, unsa ba? Buhi si Melvin ba? Buhi siya! Itambog ko kini bayuta. Dinhi sa ibabaw ning ospital. Christian! Christian! Imo kong palagutong. Ha? Imo ba kong palagutong? Barator kayong kinabuhi. Ug sayon ka ng bayran. ay, Christian! Mahog ko. Ihugtigi ka. Sige! Aron way kasal nga mahitabo ug mapriso ka pa. Oh. Og nagtuo kang mabilanggo ko tungod lang kay napatay ko kining bayuta. Ay, ayaw ba noon na bad na? Kasukulon na ba ako nimo, Mahimong dili ka mabilanggo. Pero dili usab mahitabong mapakasal pa ko nimo. Mawa ninyo ang tanan. Wa na ko'y labot. Mapriso imong lolo. O banan ko si Lolo sa prisuhan. Oh, Ay! Ay, salamat, oy. Oy, gibuyan ang yung ko. Oy, dahom. og nagtuo kang musugot ko. Nga dili ka mo pakasal na ko. Christian, akong bukton sa pa. Hoy! Dili, Christine. Makasalta sa musugot kag sa dili. Kay bisag mamatay ka pa. Magpakasal gyapon ta. Ipaniguro ko ka na. Christian, higala ta, di ba? Dili ba mahimong magpabili lang tang managhigala? Dili ko. Kung higala ta, dili ko mag-aana ni mo. Pastos ka. Oh, bastos! Ang akong lawas sa ginagiapas ni mo, no? Dili, Christine. Ang tanan ni mo. Mga bata pa lang ta. Ikaw na ang gusto na kong ikauban. O sa din, nanagko na ta. Dili lang pagkagusto ang gibati ko alam ni mo. Kung dili, gugma na.
Mahal ti ka, Christine. Ikaw lang ang gusto ko makaumas ti mo kong kinabuhi. Mahal na ko ang tanan mo. Bisan ang hugaw nga ipagawas ti mo si mong lawas. Mahinungdanon alang na ako. Ew, ay, obsessed. Pero dili ta ka mahal. Okay ra. Ay, hala. Okay ra nga. Huwag si pagbati pala ni mo. Okay ra. Kay nga akong pagbati. Igo na. Para na mong duha. Ay, kaloka. Ay, murag pilo ka. Ay, kung gwapo pa ka parehas di ba kondo, may unta kong sana all. Pero, Unsa? Ayaw yung kasipit og tubag. Kay idayon tigyo kaghug. pero, dili, God. Onsam na siya, oy, aladay, manghog lagi siya. Lisod tudluan ang kasing-kasing Christian. Way kaso. Kay ligoon ti ka sa pagmahal. Lumsan ti ka sa akong pagpangga. O patyon ti ka sa akong mga romansa. Muna kog balik sa kwarto ni Lolo. Ay, masulad ko, Isked na sab ko, Wata ko, Christine. Magdungan ta. Alsahon ti ka. Wala, Oy, bilang tingali, oy, maloy tas tuhod ni mo. Bata pa kang edad, pero tiguan na bayakag ka ng mga jawans. Ay, bye-bye. Oh, animal gimbiyuta. Buset. Unsaon naman ka. Nga mawa ka sa mga kinabuhi ni Christine. Ubog ka na kaya? Resort botellas vino. Gusto mo uminom. Huwag pa kumabog. Why are you laughing? Dili ka naman gani halos makalito kong talong. Nagayungit na ka, kuya. Ikaw na ka nang imong nainom, oy. Daghan na kayo to. Nahurot na ang duha ka botilya. Nya, pero na to ka baso ang akong nainom. Halos imo ang tanan. No, gusto ko kung uminom. Uminom ba? Tanawa ka raw. Dili ka na lagi makahimo sa pagbarog. Nabarag ka na. Dili na. Iyato na kasi mong kama. Kupot na ko tarong. Agbay na ko. Ay, kaya manage. Dili lagi magmagahi sa o, kuya. Dili ka makahimo. Dili na. Dili. Ay, kaya manage. Ay, Wala. Wala ko kapugong ni mo. Natumba na tandua. Ari. Kapugat. Kuya. Kuya, barog ba? O pa ta maabot sa kama, uy. Niya pa ta sa pultahan ng Therese. Kuya. Ay, wala siya mamata. Hindi ko makapiog niya paingon sa kama. Wala sa ko igong kusog sa paguyod niya paingon dito. Shit. No. Dili ko masugot nga dili mahitabo karon ang akong plano. Kinahanglan mo lampos ko karon. Bahala na. Tinhita na kahubuan. Dili ang imong kahubog ang makababag sa kung tinguha karon nimo, Facundo. Nahubo ko na ang iyang polo. Shit. Kalami ni mong tanawon, uy. Ups pa lang, solved na. Sorry. Pero dili na ako makapugong sa kong kaugalingon. Pahimusla na ako ang higayon. Ngawa kay kaliputan. Hagan ko ang imong dugan. Paingon sa imong tiyan. Shit.
Musamot ang akong kana. Mas nindot man day din kay mas thrilling. Facundo. Kristen, Shit. Sayop ng pangan ang iyang gisampit. Sayop ka pangan ang imong gisampit, Facundo. But, wa ko'y labot. Ang mahingdanon nga maangkot ka karon. Oh, shit. Shit. La! Nakunsa ka! Pwisit. Ikaw, nag-unsa ka? Lo! Ngani ko sa bro. Kaya kadungog ko nga. Ganina may nalagubo rin. Inom naman takong tubig. Pero milahos lang ko rin. Kaya akong susihon ba? Umanak ko inom og tubig. Basig kung sinang naitapos ako bro. Nausa rin gini. Ha? Nausa mo? Gawas. Ano naman? Ako ni bahala ni Facundo. Ha? Sama ni mo siya be? Hubuan. La, bastos! Misuka siya kaganina. Og nahugaw siya. Baka ako siyang hubuan. Tabangan lang taka. Ayaw na lang lagi. Kiligi ko ni mo. Huwag ko makinala sa imong tabang. Kaya rin ako. Kung kaya pa ni mo, nadana ba ang tanan ni mo si bro sa iyang kama? Pero diyan mo din sa teres. Ngayon mo pagigihubukan. O kunya, saan na? Uy. Kadako sa migi mo. Shit. Hoy, ana! Mata ni mo, labtikan mo ng mata mo. Kung makatuto ka nung murag kagambat to, ha? Huwag kay labot. Patay pa. Padoon na ganun ba? Sa mukha nga. Ay! Kainom ka na! Huwag kay labot. Bawa dia. Bawa. Di lagi ni mo kaya. Ikaw na kaya ni mo. Bebe, ako na. Bisa. Sa mukha, oy! Lambo, bes, Batman, oy. Ayaw, mata mo. Mata mo. Latikan mo ng mata mo. Kita ka? Ha? Kita ka? Kaya na ko? Kilalaki mo ko. Pero ikaw, babae mo ka. Di mo kaya. Ikaw ra, babae mo ka. Kristen. Bro, it's me, LA, ha? Di si Christine, kasluno na to siya slain. Dali. What? Kaslo na si Christine? Oh, yes! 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 Hindi pa ilagi ka. Invited ka? Invited ka? Ikoy, pilit. Kaya ako sinihat to si bro siyang kama, ha? Butang, Deribo. Butang natin kasi mong kama, bro, ha? Kristen, don't leave me. Ako lagi na. Don't leave me. Wait! Sus, kung babae vlog ang gitsula na tika. Nabayo sa mga bro. Gisigihan ko na mag-kiss. Wow, what's happened to you? Shit, pahawa! Paano ko pagawang? Ikakos mo mayo ni kusgang kinistanan. Bro, ayo. Kilong ka na, bro. Imo mo. Kristen. Imo mo. Ali, pahawa! Pahawa pa. Salamat sa pagtabang. Ay, kagilong sa bungot ni bro na ko eh. Nakalingawas lagi ko niya sa pagkakos niya na ko. Dili, gawas. Dali, gawas. Uy, agay. Gawas ba? Anong imong ko? Gawas. Anong mo ka? Gawas. Anong ko ni mo? Ay! Hina! Matulsi ako! Ayaw lang niya pultahan! Hina! Karon na, wa na'y magkapugos sa kung buhaton ni mo, Facundo. I'm coming. Oh, shit naman ang cute. Super shit. Makalaway ka, in fairness to you, Facundo. Facundo kong mahal. Oops. Oh. Hubog ba ko? Nabataka naman lang ko og tabi. Kristen. Leche. Dili ko si Christine. Pero kung siyang imong pananaw na ako kanan, okay. Pasagdan ta ka.
ni ako, Facundo. Kiss me. Hug me. Christine. Christine. Ay! Niyos! Kaluod! Nasound akong baba ang iyong suka! Kaluod! Ay, wala na, hipos na ang mga gamit ni Lolo ni mong girl. Magawa sa din sa ospital, samtang nagnganga pa ng akong kontra diha kaya nakatog. Tanong, sir, nakopot na ako, sir. Kaya mo rin kong gita ba, kopot. Yeah, I'm so sorry. Nasayod ka yun, nga di kini ang buot kung may tabo kanimo, apo. Nasayod ko, Lo. I'm sorry. Kung ikabalik ko lang ang panahon. Ay, di naman maibalik, sir. Manlayas lang ka ta. Melvin. Melvin, Asa mo pa yun? Layas, limupan ko. Hoy, alam! Ano, nakamata pa man na siya, oy. Huwag yung madag-ampo. Da! Ay! Wadong ka kay nakapawag. Ay, nakamata pa man ang akong kontra. Baya, no? Sige, manggawas na ta. Ay! Kami magawas nami, eh. Pwede na ka pabilin din ni sir. Tulog lang ka. Aron, indikan ka sa mga nerds nga. Mag-robing din, eh. Makatog ka sa dayon. Ikaw, ikaw yun. Awa day, awa. Aksis ako. Sus. No. Hola, tanawa. Ay, mayanog, yanan ko day, Kita ka. At sir, kita ka to. Yanan ko skomo. Dali na mo, magawas lagi ka din. Alo, dali, kupot na ako, alo. Diyan lang ka, sir. Huy, bayit buwang. Kalit nagisirang pultan. Wisit. Baya, nagtuo kang dili ko makagawas. Ni adi ni susod ang lak. Hanggaw. Baya, giwian ko sa hanggaw, eh. Karon ka lang maabdan ka. Muapas ko nila. Gamay lagi kuhang. Gamay lagi kuhang mong bayuta ka. Ikilang agi ay. Muapas ko nila. Christine, wait! Wa ka gihapoy na himo. Gamay na lang kinunta ko, Lola. Mulampos na unta ko. Pero kahit lang siya misuka na ako, La. Kay Bobby to ka nga ludon yung kay kuha ng suka. Ay, iknalagaw nga hina ka. Makapila na kahigayon eh. Nga giingnan ta ka, Lola, nga dili ko hina. Dili ko hina, Lola. Suka lang, may atras ka na. Ang ambi! Nasahod man sa kumbaba ang iyang suka. Di pa kung di ka ludon, ana? Kaluod, Kamay na lang ang atong panahon niya na. Dili ka na ngayang mag-uulula. Kay wa na si Christine. Dili na siya mabalik pa din, he. Pusa, ako na ang tanang higayon. Ako na unya ang makita pagbalik ni Facundo ug wa na ilain pa, Kuray! Kadako na ko, niya di ko makita. Heh, Otro ning puisit. Gigutom na ka, Dong. Mabitaw ni Ani ko nang. Ani ko sa kusina kay sa iyo kung gutom eh. Lahir na po kung gutom mo ko, manunggab ko. Sa'yo pa ba, Dong? Manungkab din, manungkab. Alas 10 na manggusbon tagod. Oo, no? Ay, dugay kong nakamatagod. Kay, dugay mo kung nakatuhog. Ibaling na ko, bro, na ko pakundo dito siyang kwarto, gabi Gabihang, yan na, uy. Pasalig siya nga, siya ra ko ni bahala ni bro na ko pakundo. May lang gani kay balik ko sa akong agi. Ug nakita na ko bro na ko nga naligo siyang suka. Unsa? Wa ni mo ilisi, yan na. Saan na ko pag-ilis nga nagdali-dali man ko sa pagbiya kay giluod man ko. Nya, nagsuka man sad ko. Wa kay ayo. Wa kay ayo, day. Biyaan ni mo share kung magalisod na. Sapi-happy rin gini kagutob. Dili na tinuod, ha? Yan, ang ambisyon pa man ka nga, makuha ni mo ang pagbati ni Sir Facundo. Pero sa panahon nga, kinahanglanon kay kaniya, biyar rin ka? No, dili na tinuod, Ellie. Kung tuho ni mo kaugalingo ng interes ang imong giapas niya. Bito lang ko na akong plato At tukos balkon kaon.
nakabati ka sa iyang kiingon. Napati ka niya ang atong ipanagsultihan, Lola. Kung mamahimong babag sa atong plano ka ng tawanan, kinahanglang mawwa siya sa atong daan. Kalapad sa kong... Ni ako sa kong kama. Kasi may nagdana ko din eh. Nakailis na sad ko. Kiilisan ka ko ni Yana. That will be the last time nga magkubog ko. Kinahangling mo mabuon ko. Kalimtan din ka, Christine. Kanaangangin kong buhaton kaniya to pa. Sa una nimong pagbiya din ni Pita. Bida. Lamig ni muluto kumba sinang masing na. Tataling tiis baboy. Dito kas manggahano. May mga sobra pa pagka sila mga gihikay dito sa Miyagi, no? Lamir ba ito ilang lechon, da? Nya, daghang itong mga putahe lang giluto kay pilago ka baboy lang gilapa. Pero yung tinuod nga kasalang na itabo. Hey. Ili. Oy! Bro! Ha? Mata na ka? Ha? Lakaw ta? Asa mo ta? Malik na syudad? No. Asa mo ta? Sa manggahan? Balik ko na to dito, basig napasubra sa inyong hikay sa inyong kasal ni Christine, ha? Ha? Lamig na ba itong lechon na paksyon, bro, kay panos-panos na ba? Lamig ito paksyon. Basig na pa'y sobra na. Turo na. Ato na to. Murag yung tinood yung kasal, ha? Nga na itabo, no? Ako kay hikay. Nya, nakita na ko kung unsa ka ka-happy. Nga, kuyog ni Mus Christine. Nya, si Inday sad, happy sa kayo. Murag naghanimon mo tinood dito sa suot yung kwarto. Naghanimon mo tinood dito, bro. Ha? Uy. Suti lang ko gan. Ako rin ito ni. Dili ko mrampi. May natabo ninyo, Christine, ha? Di na ko gusto makabatis yung panghan nga iskutan. Ha? Pangalan ni Christine? Ano man? Wa na isibisan kinsa nga mo hisgot sa mong pangan so dining akong panimay. Tikasabot, ili. Ha? Relay that to all the staff. Ha? Tepa. Asa may unahon ako? Ang pag-uban mo o pag-relay sa imong gisogo nga di pag-hisgutan ang pangalan ni Christine din sa ato ang panimay. Aw sa imo ang panimay, ha? Dili ba matod ko? Nga di na siya hisgutan pa. Oo, sorry, kalimut ko na. Di na hisgutan ang pangalan ni Christine. Sorry. Sorry, bro. Damit. Damit? Tagalog mo sa lina, damit. Damit bitaw ko. Lagyan lang kalitay. Bro! Malikas ka to siya? Namalikas. Ah, Dili ba gud klaro? nisim ka? Lipay ka? Siyempre. Sige ha. Diha ka una. Kay may i-relay pa biya ka sa ubang mga katabang din sa mansyon. Ako na mo sunod ni Facundo. Ako na bahala niya. Pero, Og Ellie, day. ako ang nag-ilis ni Facundo kagabi. Ako man! Ako. Ako, manghod! Ako. Kasabot ka? Ako og dili ikaw kung dili ka gustong masuko ko nimo. Ako ang nagdaan niya sa iyang kama. Ako ang nag-ilis niya. Timan ina. Smakra karaho. Smakra dito. Kikisan ko ng smakra dito. Yakan ko ni mo! Maunay reward sa mga buutan ug humok nga pasabton. Kiss balik, be. Kiss balik. Hilom, sunod na. Lumi. Kamu tatulak ko, uwiin mo. Kung gusto ka nga labaw pa, anak, tumana ang akong gusto, Ellie. Dili ka magsapa. Pasaging matuos si Facundo nga ako ang nag-ilis niya kagabi. Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Marites Alboris. Si Pligger ug si Nansalan. O palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.